Kayo mayong buntag sa tanan. Daghang salamat sa Ginoo nga kita aniya karon nagatipok, nagasimba sa iyang buhi nga ngalan. So ato ang pasalamatan ng Ginoo sa iyang grasya, kaluoy nga yatang gisustinar sa matag adlaw. O karon ang uban kanato excited na kay adunay buluhaton no dito sa Gusa na ay medical mission. O muna nga busy na kayo dito speakers nga kamulong kuan prepare og arroz kaldo no na ay uban nagaandam na sa lugar niya kasi nangutana mo nga grabing busy kayo na ay nagprepare og arroz kaldo niya Domingong dako niya dapat unta kay Domingo kuan kita kanang ginatawag nga pagsimbag yun kay kuan ba adlaw bianis Ginoo, di ba? So mga kaigsonan no atong isgutan gid karon ang usa sa mga butang nga kana bitawng makahatag sa tuwa o kining ginatawag lamdag kun unsa gining ginatawag nga buot pasabot sa kining ginatawag nga rest or adlawng ipagpahulay, okay? O dili ta mahimo bitawng mura bitaw tag legalistic or murag kung unsa gyud naa diya mo na gyud murag di na ta mahimong mas mulabaw di ta mahimong kana betong dili na nato mabuhat ang unsay gusto ipabuhat sa Ginoo tungod kay kita napugnan sa mga legalistic nga mga butang ngo mga rules and regulations and traditions. So kana ato nang kalarohon karon. Okay, so mag-ampo sa ta. Amahan nga labing gamhanan nga Dios, kami niya karon diri among giila ang imuhang pagka-Dios sa among kinabuhi ug ikaw Ginoo ang mahimaya ug mapasidunggan sa tanan namong pagabuhaton karon. Ako mga pag-ampo o Dios nga ang imuhang pulong mahimong buhi gyud sa among kasing-kasing ug nahuna ug ikaw ang mahimaya. Sa ngalan ni Jesus. Amen. So nagapadayon gyapon ang ato ang series mahitungod sa libro sa Mateo. No? Kataw ni Agi, ito na isgutan, kining ginatawag nga kanang pagpahulay. Okay? Na si Kristo ang tinuod nga kapahulayan. No? Si Kristo ang, diha kang Kristo masinatian ang tinuod nga kapahulayan. Kay no, ang mga tao nga nabugatan no, sa ilang kinabuhi, tungod sa mga rules and regulations nga gi-implement aning mga Parisiyo, bugat na kayo, then si Kristo nag-offer og kapahulayan duol. Duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan kay papahulayon ko kamo. Og dili lang taman diya sa mga kabugaton sa mga reliyosong mga butang or mga responsibilidad, but also burden, no? Could also be applied sa tuang matag karon unya nga mga kabugaton sa pamilya, sa trabaho. I believe kana siya nga offer ni Jesus is also applied ana gyapon nga butang. So atong padayonon no nanata karon sa Mateo 12. O ang ako ni siyang gitituluhan Mateo 12 ang pagkalabaw sa awtoridad ni Kristo. No? Ang Mateo 12, kung imong tanawon, sa dihang si Kristo iyan ang gipadayag kung kinsa siya, ang iyahang misyon, ang iyahang pagka-Diyos, nagka-intensify ang ginatawag nga persecution. Muna ni siya, kung sa kuan pa ni nanata, kung salida pa ni nanata sa tunga-tunga sa salida, diin murag exciting na kayo, kaya nanadari ang action, nanadari, makita nimo sa Mateo 12, ang dari ang mga di ba, mga pagbadlong sa ni Kristo sa mga Parisiyo, uban pang mga against no si Jesus Christ sa mga binuhatan sa Parisiyo og tungod niya na nagka-intensify pod ang paglutos kang Kristo. So diri na instance dari nga ato ang tagapagtagad nganong ang awtoridad ni Kristo labaw man, okay? Labaw man siya. Ingon dere sa Mateo 12:1, niadtong panahon na. So niadtong panahon na nga si Kristo nagawali sa mayong balita.
nagapadayon sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios, usual nga ministry, usual ni Jesus Christ nga pagabuhaton niadtong panahon na. Nya siya pagsigig padayon sa pagbuhat sa buluhaton, siyempre niabot sa kining tawag nga adlaw ipagpahulay. So kaning adlaw nga ipagpahulay para sa mga Hudiyo usa kini kabalaang adlaw para kanila. Okay? O ato ding matrace kining adlaw nga ipapahulay sa libro sa Exodus, no, atong ingon da hinumdumi ninyo ang adlaw ipagpahulay ug himuan ninyo kini pinasahi nga adlaw alang kanako. Magtrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw. Apan ang ikapito nga adlaw, ang adlaw nga ipagpahulay, ikapahulay, dali nako, di na makaya. Inyong igahin alang kanako. Ang Ginoo nga inyong Dios ayaw kamo pagtrabaho nining adlaw, apil ang inyong anak, mga ulipon, kahayupan ug ang langyaw nga nagpuyo sa inyong mga lungsod. Kay sulod sa unong kadlaw gimugna ko ang langit, ang yuta, ang dagat, ang tanang anaan nini. Mipahulay ako sa ikapitong adlaw. Busa gipadalanginan ko ang adlaw nga ipagpahulay o gihimo ko kini nga pinasahi nga adlaw alang kanako. So kaning nga mando, okay? Mando ni siya sa Ginoo sa Israel, okay? Maskin tibok nga kaning 10 Commandments sa Israel nga gitudluan sila sa Ginoo nga inani dapat ang pagkinabuhi, og this is a ceremonial law. Ang ubang sa tanang pulo sa 10 Commandments kini tawag adlaw nga ipagpahulay is ceremonial law. Nga gusto sa Ginoo nga ang iyahang katawan ang Israelita nagiging adlaw nga gigahin alang sa Ginoo nga kanang adlaw tawag nga magpahulay sila. O dili lang ni siya kanang adlaw nga murag magpauraray na lang, murag relax, but this is a day kana bitong reflecting of who God is sila. Okay? Nga matawa kani nga adlaw gigahin alang kanako. So remember nga dili lang ni rest nga murag mahigday sila, but is a day of knowing, reflecting God. Pero nagligid ang mga panahon, nagligid ang mga katuigan, niabot sa panahon ni Jesus, daghan na noon, brorogag na nahana kay mga scholars and expert, ilak kining gikuan, istadihan di ko ayo, og nagmugna na gyud sila, og mas komplikado nga klase, nga buluhaton, tradisyon, mahitungod ining adlaw nga pagpahulay or Sabbath day. O karon kani mga Parisiyo tungod sa ilalog ang pagka-bright ug mga eskriba, daghan kay sila matod pa sa akong pagtuon, adunay kuan 3 ka chapters daw sa Talmud nga gi-specify gyud nga usaon pag tuman kining adlaw nga ipagpahulay. Unya kung mubalik ta diri sa Mateo 12, nung si Kristo nag-uban siya mga disipulo, unya dari sa verse 12, 1b, miagi sa kaumahan. So si Kristo ug yung mga disciples, simpre, moving man ni sila, sige man ni sila pagsangyaw sa bayang balita, pagtudlo, pag-ayo sa mga masakiton. Siyempre, tao man sila, no? Nakaagi sila sa kaumahan. So, siyempre, usabay na sa umahan. Naay ginatawag nga field. Okay? Unya, tungod kay nidaguok namang tiyan sa iyang mga disciples, gipanggutom. Unya, sila sugod pagpangutlo og uhay. I don't know sa inyo, sa inyo pagkabata, bitaw ka nang sa una, kan man ko ka nang
ginatawag nga grade 5, grade 6. Sige, mi, bakay-baklay sa mong barkada, suri-suroy mi, yang kagadhangan mi, uy, bayabas! Guto man. Sa una, wala. Sa bala, betay, kuhan sa una. Limitado kayo, baklay pagali. So, ang among snack, bayabas. Nya, katong bayabas, di man to amo. Sa basakpan, kung walay magsita na, okay, pero kami, kao lang yung may bayabas na to. Wala po may magdalag silupin. Yung pasulod pang BH. Wala po. Ang amo lang dito nga, tinuod, ganyan, na mayabas mi. O, nakakatong mga bata-bata diya, marag, dili na bayabas, nagbilyar na, piting bilyar inyo, duta mo, bayabas, o na. Nya, dili lang bayabas, lumboy pod. Nang lumboy mi, nang usawang makaon kay kiniliging bata, taas kitag energy, nya kinhanglan mi ning energy nato nga mapulihan og kuan. Nya salamat lang po to kay kuan man to sa mua sa una kaning gitawag organic. Organic nga lumboy kay imura mapangutloon. So I believe no nga si Jesus Christ with his disciples preaching, teaching the people about the good news. Niabot pang panahon nga gutom sila. Unya, so katong field, dili man to ilaha. Unya, sa balaod sa Pariseo or sa mga kining skriba, ilang interpretation na dapat dili ka mulapas og 3,000 ka steps or meters gikan si mong balay kay kung nulapas na kana nakalapas na ka sa adlong ipagpahulay nga balaod. So imagine na unya ani pod nga time adlaw man ipapahulay nya kung imong tanawon sa Deuteronomy 23 verse 25 sa diha nga misulod na ikaw sa triguhan sa imong isig katawo. Oy, suwak mo gyud ang nahitabo gyud kan Jesus with his disciples. Makakutlo ikaw og mga uhay. Kaning mura bitaw uhay, basta mo na. Pinagi sa imong kamot. Apan ayaw paggamit og galab nga sa ahinon sa imong isig katawo. So sa Old Testament gi-allow di ay nga mangutlo kag uhay. Kung gutomon ka, kutlod kay siyempre, wa may McDonald's sa una. O may Jollibee. Wala may 7-Eleven. So kung gutomon ka, mangikita yung asa ako makaon diri ha. So, ang Israel kung kuan po sila mag-harvest, unahon nila tong tunga o katong kilid-kilid, dili gito nila murag unahon kay gi-reserve to siya sa mga widows, mga nanginhanglan nga timaan nga ang Ginoo gayud ang naga-provide sa panginhanglan. Mura ba kani remember na ko ni nga pwede ka makaitulyukan pero ayaw pag BH. Ayaw padala og bulsita. Nga mura kuan lang. Kaon ka diya, kaon lang. Pero ayaw gamit o galab ka na bitong mura bitaw yung kanang sundang mga pang-harvest ba mura harvest naman na. Dili naman na sa snack. So Jesus Christ with his disciples nangutlo kuhay. Uy, dito sa ilahag pagpangutlo, ang kaon sa dito, oy, ato sa tanaw ning usa ning uhay diri. Okay? Pero ang ginaday padayon sa sa Exodus 34:21, napay balaod ang Ginoo mahitungod sa adlaw ipapahulay ha. Magtrabaho ka mo sulod sa unong kadlaw, apan sa ikapitong adlaw magpahulay ka mo bisan pagpanahon sa ting daro ug ting ani. So kung natungnan ang imuhang tanom Sabado, Domingo, Lunes, whatever. So pero kani kan Jesus Christ dili man ni siya iyaha kaning ilang gibot sa iyang disciples dili man ni siya ting-ani. Okay? Now, mo ni siya lugar no ang picture. Imagine nimo medyo complicated. Usaon nimo na pagkaon or whatever. Ang uban po nga
nga mga scholars ilahang gisulti nga katupod daw nga time is moral lugar to o ginatawag nga kanang corn. Pero unsa basa kato nga time is gutom sila, nakita sila og uhay or pagkaon ilahang gikaon, pero dadto did po sa ilahang lami na kayo ilang kaon dadto, lami na kayo na ay mga kanina po ro, na po ro, di kalit nagtunga. Pagkakita ni Inis Perisiyo, di na ko ma-imagine, sa kitarbaho ni mga Perisiyo yun. Ha? Mura pag, imagine, na cooking field. Nga, medyo tagas nakita. Grabe, tiri silang mata ba? Pagkakita ni Inis Perisiyo, so murag kung sa mura sa zoom in, murag iPhone sa ba 11. Parisiyo day. O kanang basta na ba nga makita bitaw yun ni kalit lang sa man mga tawhana. Mura tinil nagtrabaho gyapon sila, nakasupak sila sa balaod. Namantay. Muna ilang trabaho. Okay? Mingon sila kang Hesus, tanawa. Tanawa ra. Di ba supak man sa atong balaod ang gihimo sa imong mga tinun-an sa adlaw ipagpahulay? Sakpan, bulaga, nakasupak. Supak sa balaod. Pero kani nga balaod is actually ilang minugna nga balaod. Rabbinical or kanabitong loss. Now, padayon ta. Unsa may reply ni Jesus ani sa dihang nakita lugar ni sa mga Parisiyo ang iyang mga disciples nagkaon, palihog lang ko sa slide, palihog. Parang niungot. Okay, tara. Okay. So dari no, so ang Talmud nag-ingon nga if a person roast wheat and remove his husk, it's sifting. So but pasabot ana mura siya trabaho gyapon siya kay imong gilahi ang mga extra nga walay party ana para bitog kanabitaw ang ginatawag nga mani, gilahi nimo ang murag shell, kaon nimo, so that's trabaho. Kung imong i-rub the heads of the wheat, threshing ang tawag ana, if he cleanse the side adherents, it's sifting yapon. If he bruises the ears, grinding, pagaling, and all of those things are ginatawag nga work. So that's why, in short, kung makakita ka o ka ng wheat, tutukin na lang. Wa kay buhaton. Pero matod po nila nga, makahimo kag pagkaon, panahon sa adlong ipapahulay. Usa lang ka kondisyon, matod pa sa Talmud, kanang gutom na jud kay ka nga murag tungod sa imong kagutom hapit na ka madido. Pwede na ka makaon na. So pero grabe ka legalistic, okay? Na si Jesus Christ iyahang gi-replyan no ang mga Pharisees. Gitubag sila ni Jesus. Wala ba ninyo mabasa sa kasulatan? Kuya, okay na. Wala ba mo kabalo? Abi ba ka na kong expert mo? Wala ba ninyo mabasa? Aman na mo atong panahon na di ay. Abi na, so meaning this is a sarcasm nga question, no? And this is a question nga, abi ba na kong expert mo? Wala din ninyo mabasa? Sa kasulatan, ang gihimo ni David, sa dihang siya, o ang iyang mga kauban gipanggutom. So gi-remind ni Jesus Christ ang story ni David atong panahon nga gilakag siya ni Haring Saul, no? Nya grabe ilahang ginatawag nga journey. Unya niabot sila sa usa ka lugar sa Jerusalem nga naay tabernacle dadto, unya naay usa ka priest. Unya iyang gisulti ni David nga gutom kay mi. Unya ang katong pari, ang gi-offer nila sa pari nga pagkaon is kining gitawag nga showbread nga
every week na ginay pandad to, dusay na kabuok niya. Ingon, klaro kay sa Ginoo nga, ang makakaon ana nga pan, pare ra gyud. So exclusive lang for the priest. But kani nga pan, gi-offer sa priest kang David. So nakakaon sila sa pan nga exclusive lang for the priest. Okay? Unya, yung siya, misulod siya sa balay sa Dios, ug gikaon niya ang iyang mga kauban, ang pan nga gihalad ngadto sa Dios. Wala sila makasala. Bisan supak sa kasuguan ang mukaon niadto, ang mga tao gawas lang sa pari. Now, unsa may gusto ni Jesus Christ nga punto nga iyahang isulti sa mga Pariseo? Si Kristo nagtudlo nga ang balaod sa Ginoo dili babag sa pagtagbo sa panginahanglan sa uban. Okay? God wants His people, no, nga maka-experience sa iyahang grasya. Okay? Nga matagbo gyud, no, ang ilang panginahanglan nun. No, wala siya ni create og balaod nga mura bitog tungod sa balaod ang angay nimong buhaton dili na nun mabuhat bisan sakto tungod kay nababagan sa balaod. Usa may point ani ni Jesus Christ sa mga Pariseo, muning nahitabo karon nga ambis kining panahon kining adlaw ipapahulay, okay? Daghan tag mahimo aron pagtabang sa mga tao nababagan tungod sa inyong minugna nga balaod. Nga dili man gyud dapat ana ang intensyon nga nung gihimo ng ginatawag nga adlaw ipagpahulay. Okay? So basin pod ato nang ma-apply pod sa tuong kaugalingon. Basig natay mga tradisyon, mga binuhatan or mga rituals nga imbis na oportunidad nga motabang sa tong isig katao, di na noon ta tungod kay we are bounded by this tradition, by these rituals nga ang ato ano noong angay buhaton sa tong isig katao wala na noon nabuhat tungod kay nasapawa na overcome na ta sa unsay balaod na diha nga gibutang sa tong antubangan. So God wants us no nga kining balaod dili dapat mupugong sa pagtabang sa ato ang ginatawag isig katao. Okay? That's kuan. Muna nga, of course, gikomanta sa Ginoo na ikaw kuman nga musimbag Domingo. Pero kabalutan nga na oportunidad nga tabang dadto sa mga tao sa busa. So ay mo katingala nga nagapanghimog broskaldo diya kami Domingong dako because we are not legalistic. We are doing what God wants us to do, helping others. Dili mababaga na siya maskin Domingo, maskin unsa ba na Semana Santa, na uban na dili makatabang kay Semana Santa, liwas na. Kay kuan karon ting sa daghan mga dili mayong elemento. So dili kani pagtabang sa panginahanglan dili ni whatever. This is actually when God gives us opportunity to help. Ang balaod wala na gimugna sa Ginoo aron mababagan ang pagtagbo sa panginahanglan sa uban. And that's what Jesus wants them to learn. Sunod. Naghimo na po si Jesus Christ og another illustration. Wala usab ninyo mabasa ang sinulat ni Moises nga ang mga pari sa templo nagsupak sa kasuguan sa matag adlaw ipagpahulay. Tungod kay wala sila ipahulay, apan wala sila makasala. Now, ang point ani is, ang pinakabisi sa adlaw ipagpahulay is katong mga pari. Kaya siyempre, mo man ang pinakabisi day, kay daghan man diya mag-ato sa templo. No, siyempre, kung na'y maghalad, alang, ay, adlaw ipagpahulay karon dili na ko na maihaw ang inyong karnero. Sorry, di ko karagkot, sorry. Next time na lang, bye-bye. Ang pinakabisi na katami sa mga pari. Okay? And matod pa ni Jesus, maskin adlaw ipapahulay katrabaho sila.
Pero ingon ni Jesus, wala sila makasala. Kaya nga naman, si Kristo nagtudlo nga ang balaod sa Dios dili babag sa pag-alagad sa Dios. Okay? Dili babag. So kuno sa man ang mga balaod diya nga giminugna sa tao, dili na dapat mahimong babag sa pag-alagad sa Ginoo because serving God is actually our calling. No? Muna giluwas ta sa Ginoo to serve Him. Ug walay bisan unsang balaod nga pwede mupugong ana sa pag-alagad sa Ginoo. Unsa man ang klase nga balaod diha? Balaod sa laws of the land, laws of the unsa ba nga laws diha? Laws of the church, wala ba tingali? Or whatever laws nga naa diri sa kalibutan, it should not keep you from serving God. Amen ba na? Kaya ang balaod sa Ginoo, no, is for us. And kung na ay mga, I believe no, naman po sa mga kanang ginatawag nga sa Middle East nga mga gi-prohibit gyud, pero ang Christian di man gyud mapungan basta when you love the Lord. Kan man gyud, di ba? It's out. Ginamit to mangita di ka kumagi to serve Him ba? Manaon niya, ay na mo katingalang na mga evangelist na rin, na mga evangelist, na mga MD, murag doktor, o ginatawag ng medical doctor, gasagol na dito, na murag pharmacist, nga murag dili pharmacist. But nga naman, nagtipok-tipok ito sa gusaw niya. Niya, Domingong dako. Because, di man ni mapugngan. When you love God, you serve God. O walay balaod nga makapapugong kanimo ana. Ato bakpakan ng buhay nga Dios. Sunod. Og tinuod, ang tinuod ni dinhi pa, okay. Tinuod aniya dinhi ang mas mahinungdanon pa kaysa templo. Unsa man na sa gi-refer ni Jesus Christ ang iyang kaugalingon. Kung si David, okay? Katong ceremonial law nahimong na-overrule tungkod sa need kung ang mga temple priest, okay? Na-overrule nila ang ginatawag nga Sabbath, how much more? The one greater than the temple, the Lord Jesus Himself. Timani ang templo, diha ang presensya sa Ginoo, dwelt ang presence sa Ginoo, ang mga tabernacle or ang templo. But Jesus Christ is greater than the temple. Because He is the main, ano ba siya? God in the flesh. So, ang mga rules and regulation, Jesus Christ has authority. He's above all the laws because He Himself is the lawgiver. Can you just, siya ang lawgiver. Og mo niya ang gusto ni Jesus Christ masabtan po sa mga, nanay, lesson 101 ni Jesus Christ sa mga Pharisees. Kung nakasabot pa lang kamo sa kahulugan nining mahina sa kasulatan ng ingon, kaluoy ang akong gusto, dili mga halad. Dili unta ninyo pakasado ng mga tao nga walay sala. So, in short, ay mo pangdamay. Ay pangdamay. Pandamay kay mo. Ay pang So, ingon ni Jesus Christ, mercy. Kaluoy, gugma, mo ni siya ang kahulugan nganong naibalaod. Di ba mo ba ni daringon sa Matthew 22:36-37? Magtudlo na usab gayud ang labing magtutudlo unsa ba gayud ang labing mahinungdanon nga sugo diha sa kasugoan mitubag si Jesus kaniya higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing sa tibok mong kalag o sa tibok mong unahuna mao kini ang labing mahinungdanong sugo o ikaduha nga labing mahinungdanong susama sa una higugma ang imong isikataw sama sa pakikugma sa imong kagalingon ang tibuok kasugoan apil na ang adlong ipagpahulay ani ni Moses ug ang mga sinulat sa propeta nakalangkob dining duha kasuguan. Pero kamo mga Pariseo napugngan ni tungod sa inyong pagkalegalistik ay mo pang damay. Nagbuhat mi usay sakto diri. Okay? Marang ang point diri. Okay? Gi-remind ni Jesus Christ nga mercy ang gusto sa Dios, kaluoy buhat sa kaluoy. Mo ipatigbabaw, dili ang mga legalism, ang mga rituals o whatever, tradition. Kung kanang tradisyon nakapakgang sa pagbuhat sa kaluoy, mas priority ang
pagbuhat sa kaluoy. Mga tradition, rituals, kung makababag na siya, mas priority ang doing the will of God. Because, muna siya, ang purpose nga nung naay balaod. To love the Lord and to love others. Sa manadari, si Kristo nagtudlo nga ang balaod sa Ginoo dili babag sa pagpakita sa kaluoy sa uban. Amen ba? Mo bining nitabo bitaw ka bitaw good Samaritan nga nakikita nagbuyod dia nga murag hapit na mamatay nay pare murag patay. Ang Levites, uy, kaluoy, patay. Excuse me. Nga naman, kay kung ilang ikapon, ma-impure. Ma-impure sila. I-prioritize nila ang ilang mga rituals, ang mga murag kasuguan nga, murag binugna nila sila kagalingon, na kaning Samarianhon, ordinaryong tao, malumo, nga, kung i-compare nila ang sa Samarianhon sa background sa Bible, medyo bus-ubos gamay. Pero siya ang nagpakitag kaluoy. Sa may point niya, ang point niya, ang balaod sa Ginoo dili babag sa pagpakita og kaluoy sa uban. So ayaw himuag excuse ang balaod sa Ginoo. Ngaron dili na nung ka makapakita og kaluoy sa uban. Okay? Ayaw na siya, di na siya pwede. Because the law of God supposedly to love Him and love others. Ang anak sa tao, mao ang magbuot sa angay buhaton sa adlaw ng ipagpahulay. So Jesus Christ, yan ang gikuha na karon ang iyang authority. Ano na koy say ani? Ang anak sa tao, title no about his siyang pagka-divine, siyang pagka-Dios. Mao ang magbuot. Dili ka mong in charge aning adlaw ipapahulay. Ako ang in charge. Ako ning kabuton. Okay? Ako ang magbuot. So the Sabbath was a figure, a picture, a shadow of rest. Jesus came and fulfilled that Sabbath. And that's why there's no need for a shadow anymore. So Christ came to fulfill the rest. That's why, remind mo sa Matthew 11:28, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan ug gibugatan sa inyong gipas-an kay papahulayon ko kamo. Christ is the fulfillment of rest. Nganong ang Ginoo gipaselebrar o gipasaulog gyud sa Ginoo ang mga Israelita sa Sabbath? Because gusto sa Ginoo ma-remind ang Israel nga naay rest. Mura ba ginatawag ma-communion nga mobalik gyud si Kristo, mobalik gyud. So rest is God helping the Israelites to remind nga there is coming rest. Rest because there's rest. And Christ, when Christ came, kana nga saad of rest, nahitabo na. Na-experiencehan na. So ang kulang na lang is duol kang Kristo. He is the fulfillment of the Sabbath. So that's why ang Sabbath, dili na limitado sa adlaw, whatever. Because Sabbath is Jesus Himself. Your rest. So kung ikaw karon restless, you know what to do. Duol kan Jesus. Kung medyo gibugatan na ka sa mga tradisyon o guban pang mga rituals niya nga bugatan usa gyud sa pagampo sa kana bitong ginatawag nga sa akong mother-in-law nga akong father-in-law will be released from these rituals nga mga sige sila kanang yam kabukat bagay ka ano sabi ito mo nga na pero usaon taman nga mo maiyaha kung ikaw mo tanaw ikaw may kapuyon kapi bukay ni magana ana dad ko nga and the prayer is makabaton sa kapahulayan ana nga mga butang unless I believe kapadayon gyapon ko sa pag-share sa gospel but unless Jesus reveals to that person that He is the rest, ang mga tao restless gyud. So your job is to introduce these restless individuals to Christ so that they would experience rest. Therefore, ang awtoridad ni Kristo mas labaw kaysa tradisyon o balaod
nga minugna sa tao. Ayaw pugni ang imong kaugalingon sa pagtabang sa uban, pag-alagad sa Ginoo, pagbuhat sa kaluoy, tungod lang sa balaod. Kay wala nagmugna ang Ginoo balaod para mupugong ana. The Word of God, the law, is to fulfill, to love God, and love others. So, the authority of Christ mas labaw pa sa mga tradisyon o balaod nga minugna sa tao. Let us pray. Salamat Ginoong Dios nining kabuntagon nga maming gipahinumduman mahitungod aning rest og. And I pray, Father God, that you would continue to reveal yourself to us, that when restlessness comes because of trouble and challenges, help us, Lord, to rest in you, Jesus Christ, our rest for our soul. Bless us, O God, and let your peace dwell in our hearts. And I pray, God, that you will give us burden to reach out to those who are restless so that they would also experience rest. I pray, Lord, sa mga medical team, evangelism team, and mga team, O God, nga mag-alagad, Lord, dito sa gusa. I pray that people will be ushered to your kingdom and experience the true rest in Jesus. Amen and amen.